Kung kahinumdum mo sa isa sa mga dako nga trahedya nga nitabo sa Pilipinas, February 17, 2006, nitabo dito sa Ginsaongon, Leyte, isa ka landslide, niabot og 1,800 ka mga Filipinos ang nangamatay. Halos isa ka barangay natabunan sa usa ka dako kayo nga buntod. O according sa news, 980 ka mga tao ang nahimong missing natabunan ilalom sa ilahang balay. And paglabay sa pila ka adlaw na-receive nga mga text ang mga tao nga nasa gawas. Nag-text in taon sila, naami ilalom sa balay, natabunan mi, buhi pa mi dinhi. And according sa mga analysis ug sa study, nga di gyud nila kaya luwason ilang koglingon sa pagkatrap gawas kung naay someone nga gikan sa gawas nga mao'y mutabang nila. Ang duty or ang main duty sa mga Christians ang pag-rescue sa mga natrap nga tao sa sala. Dili na to duty ang pag-condemn, di na to duty ang pag-judge. Atong responsibility ang pagtabang, ang pag-rescue sa mga tao nga naa pa na ilalom sa sala. Everyday maka-encounter tag linlain nga mga tao, linlain nga mga background sa ilang life. And everyday maka-encounter tag tao nga malipayon siya physically, literally. Pero isa ka butang nga dili nimo ma-identify ang iyang status spiritually. Pwede ka makigstorya sa usa ka tawo nga malipayon siya sa outside niyang appearance, pero sulod sa iyang kalag, natrap ang iyang kalag sa kagulanan ug sa kawad-on sa paglaom. Daghan sa mga tao ang natrap gihapon sa ilahang guilt, sa ilang kasing-kasing. Mga tao nga nagkinabuhi, natrap sila sa ilahang mga past mistakes, natrap sila sa ilahang hatred sa usa ka tawo, natrap sa iyang hopeless nga situation, natrap sa iyang discouragement sa iyang kinabuhi, natrap sa fear, doubts, wala nay direction ang kinabuhi. Ug kining mga tawhana dako kay concern ang Ginoo nini kanila. Gani basin mao ni ang kahimtang karon sa imuhang kalag. Ang question, andam ba ta mo extend og kamot ngadto nila? Andam ba ta mahimong instrumento nga birahon sila gikan sa ilang pagkatrap? Now, ang words abi nimo, basin isa nini mga tawhana nasa imong mga relatives, nasa imong mga loved ones, nasa imong mga friends. Sa time sa personal ministry ni Christ, favorite ni Christ mo gamit og mga parable para pag-illustrate sa usa ka importante kayo nga message. Og naay tulo ka parable si Christ nga significant kayo sa tanan. Para nako isa sa mga powerful kay nga parable ni Christ. Ang parable usa ni ka earthly story nga nay heavenly meaning. Isa ni ka story nga yutan-on nga wala nahitabo in reality, pero ang content nini posible mahitabo sa reality. Nasay tulo ka parable nga para nako meaningful kayo. Ug mao ni ang parable sa the lost sheep, the lost coin, o ang the lost son nga mas naila na to nga the prodigal son. Kining tulo ka parable connected gini sila. Di niyo masabtan ang whole content nini kung imo ni siyang i-interpret sa isa lang ka parable. Nagkuyog gini silang tulo. Na the same message, the same nga point, pero lain nga klase nga tao ang giadresan dinhi ni Jesus Christ. So, kaning tulo ka parable akong tagaag pansin ni buntaga, ug dinhi nato makita ang tulo ka klaseng tao nga gipangita sa Ginoo nga dapat pud natong pangitaon ug i-rescue. Number 1, magsugod ta sa the lost sheep. Sa Luke chapter 15, verse 4 ngadto sa verse 7. What a man of you, having 100 sheep, if he loses one of them, does not leave the 99 in the wilderness and go after the one which is lost until he finds it? 5, and when he has found it, he lays it on his shoulder, rejoicing. And when he comes home, he calls together his friends and neighbors, saying to them, Rejoice with me, for I have found my sheep which was lost.
I say to you that likewise there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 just person who need no repentance. So naiusa ka shepherd magbalantay karnero na say 100 kabuok gibantayan nga sheep. Ingon niya nawala din hing isa ug gipili pa sa shepherd nga biyaan ang 99 gipangita niyang isa. Pagkakita niya sa isa iyang gibutang siyang abaga ug ang expression sa joy nining mong shepherd iyang gitawag iyang mga silingan siya nga nakita-an na nako ang karnero maglipay ta. And then ingon din si Christ, mas maayo pa biyaan ang 99 nga dili maghinulsol silang sala kaysa isa ka tawo nga willing maghinulsol sa iyahang sala. Now first of all, ang lost sheep nagrefer ni sa lost Israelite people sa Israel. Primarily nagrefer ni sa mga katawhan sa Israel nga nangawala. Ang sheep kasagaran gigamit ti pag-describe sa mga Christians o mga Israelites. Dili tanang Israelites saved. Daghan sa mga Israelite ni reject ni Jesus Christ. Ang Israelites, sila ang chosen nation sa Old Testament sa Ginoo. Sila ang gipili sa Ginoo nga nasod para mo proclaim nga nay usa ka God, nga tinuod nga God ang God sa Israel. Now, diin pa man sa Old Testament, giprophesy na nga naay Messiah nga moabot. Messiah means Savior. Naay Savior nga moabot nga mo save sa nasod sa Israel. Diin man pag-abot ni Jesus Christ, wala mituo ang mga Israelite nga si Christ ang Messiah. Tungod kay lagi si Christ na tao sa usa ka pobre nga balay, pamilya, gi-expect nila nga ang Messiah gikan sa usa ka anak sa usa ka hari. So gi-reject siya sa mga Israelites. Wala mituo ang Israelite nga siya ang Son of God, siya ang Messiah, ang Savior sa Israel. Muna ang first concern ni Christ gyud ang mga Israelite. Muna, during sa iyang personal ministry, sa diyang gibuo niyang 12 apostles o ang mga disciples, iyang gitagan silang task, primarily ang 12 apostles, ingon sa pangitaan ninyo ang mga nangawala nga banay sa Israel, nangawala nga karnero. Sa Matthew chapter 10, verse 5 ngadto sa verse 8, ingon din ni Christ, gisugo din ni Christ ang 12 apostles, ingon siya, "These 12 Jesus sent out and commanded them, saying, do not go into the way of the Gentiles, and do not enter a city of the Samaritans, but go rather to the lost sheep of the house of Israel. And as you go, preach, saying, the kingdom of heaven is at hand, heal the sick, cleanse the leper, raise the dead, cast out demons, freely you have received, freely give." So ingon ni Christ, ayaw sa mugsangyaw sa mga Gentiles. So wala pa gihatag ang Great Commission sa church. Ang Great Commission mo ni siya ang sugo sa Ginoo sa church sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tanang kanasuran, pagbaptize nila ug pagtudlo nila about sa teaching ni Jesus Christ. Now, so wala pa gisugo ni Christ ang church sa pagsangyaw sa tanang tao sa kanasuran, gisugo sa niya ang 12 apostles diha sulod sa Israel. Nga gusto ni Christ tanang Israelite makarealize nga siya ang Messiah. Gitawag din ni Christ ang Israelite og mga lost sheep of the house of Israel. And mao na si Christ naghatag sa isa ka parable sa lost sheep. Gipadunggan niya dinhi ang mga Israelite. Sa dihang gamay lang kayo ang mi-respond sa tawag sa Ginoo sa mga Israelite. Gamay lang ang naminaw. Mao na ni nga time sa Matthew 28, gi-extend na ni Christ ang tawag didto na sa tanang tao na sa tibuok kalibutan. Munang sa Matthew 28, ingon siya, okay, go and make disciples unto all nations, baptizing them. Dala ni siya word sa disappointment, kaya ang mismong katawhan ni Christ ang Israel, wa naminaw niya. And then diyan niya gi-extend ang gospel ngadto na sa mga Gentiles. Gentiles means non-Israelite. So tanang dili Israelite, gitawag na siya Gentiles. Now, anito sa second parable, the parable of the lost coin. Sa Luke 15, verse 8 ngadto sa verse 10, or what woman, sumpay ni siya sa parable of the lost sheep, having 10 silver coins, if she loses one coin, does not light a lamp, sweep the house, and search carefully until she finds it? And when she has found it,
She calls her friends and neighbors together, saying, "Rejoice with me, for I have found the peace which I lost. Likewise, I say to you, there is joy in the presence of the angels of God over one sinner who repents." Now, ang parable of the lost coin, parable ni ngadto sa mga lost people, spiritually lost nga mga souls, mga tao nga wala pa'y personal relationship ni Jesus Christ. Mao ni ang mga tao nga naay mga denominations, na ay religion, pero wala pa sila idea unsa ng salvation sa soul, unsa ng Christ, unsa ng salvation by grace through faith. Mao ni ang mga tao nga nagtuo nga salvation pinagi sa religion or denomination. Ang salvation is pinaagi lang ni Jesus Christ sa pagdawat ni Christ dili sa denomination. Now, ang tao nga wala pa kahibalo ni ana, appeal siya sa kategory sa mga tao nga nangawala pa. Muna ang coin lahi siya sa nature sa usa ka sheep. Ang sheep conscious, active, buhi siya. Kahibalo ang sheep nga nawala siya, kahibalo siya nga nakinahanglan siya og shepherd. Ang coin or kining sinseyo patay nga object. Walay life, wala siya idea nga nawala siya. Gani according sa parable nga gisugaan sa babay ang kwarto. Giduslitan niya ilang lamparilya, gipangita niya ang sinsiyo. Which means nga nawala dining sinsilyo taliwala sa kangit-ngit. Ang sinsilyo again, ang kining coin, naghulagway ni sa katao nga wagi idea sa iyahang pagkawala. Active ta, siguro natay kwarta, healthy ta, natay family, natay relationships, natay career, natay mga credentials, siguro na kay influence, na kay power, pero wala na nag-guarantee nga spiritually in line na imuhang kinabuhi sa Ginoo. Ang spiritual death gidescribe sa Bible is ani ka spiritual nga pagka-broken, separation sa Ginoo. You can be physically active, pero kung wa pa kay personal relationship ni Jesus Christ, you are spiritually dead. Dili ni something nga ika-offend nato ng palayo ta sa Ginoo, kinahanglan nato ni masabtan para ma-realize nato sa contrast nining pagkamatay sa tao kinsa ang source sa kinabuhi, si Christ. Now, gion or giduslitan sa babay ang suga, gipangita niya. Ang Bible nag-ingon sa Matthew 5:14, ingon siya, "You," kinsa ning you ang gisultian ni Christ, ang Christians, ang mga church members, "You are the light of the world." Ang world gidescribe ni nga usa ka ngit-ngit nga dapit. Dili literally, the more magkahayag ang mga street lights, the more magkadaghan ang suga lain-lain nga color diha sa mga disco bar, the more nagkangit-ngit ang kalibutan. Og ang kalibutan gidescribe nga ngit-ngit, og ang mga Kristohanon mo'y nagbitbit sa kahayag ni Jesus Christ para mahimo ning hayag nga dapit usa ni ka spiritual nga kahimtang. You are the light of the world. Ang light nagsimbolo og direction, ang light nagsimbolo og truth, ang light nagsimbolo og usa ka guide, giya. So ang mga Kristohanon dapat di ay kita ang nahimong guide sa mga tao padulong ni Christ. Take note, dili ka kadalag usa ka tawo gikan sa kalibutan dadon nimo sa Ginoo kung in the first place wala ka nahimong kahayag. Munang lisod idalag tawo sa Ginoo kung una sa tanan nisunod ta sa iyahang kangit-ngit ug walay kahayag nga nakita sa atuang kinabuhi. Kinumdum ko sa isa ka story, tinuod ni nga story sa usa ka lighthouse. Ang lighthouse mo ni siya ang maghatag og guide suga sa mga barko nga nagabiyahe sa lapad kay nga dagat. Importante ni siya tungod kay sa dagat wala may mga warning signs, wala may mga suga, wala electricity. So ang mga lighthouse usa ni ka klase nga tower nga ginabutang diya sa mga corner labi na sa mga dangerous nga area sa dagat. Siya nagahatag og suga sa mga biyahero nga barko og matag on off sa suga sa lighthouse nana siya'y meaning, nana siya'y gipasabot message sa mga kapitan sa barko. Now nay usa ka lighthouse ug sa karaang panahon ang lighthouse gipasiga lang siya pinaagi sa fuel. Ang lighthouse keeper siya tigpasiga sa suga.
kung mupalong ang lighthouse, daghag barko ang madisgrasya. One time, sa usa ka probinsya, ang lighthouse keeper, nakahibalo sa nga naay niabot sila nga mga peryahan ba, kalingawan, na circus, na mga entertainment, na mga suga-suga, and gusto sa muadto, sisag attended to magabi, nabot sa point nga nahutda nag-fuel ang maong kalingawan. So sayang kaayo pod ni volunteer siya nga gamita lang sa ni napamungkoy fuel dinhi sa lighthouse. Magamit daghan pa man niya akong fuel para lang makapadayon mo operate. So every night sisag bisita dito sa piryahan, sisag lingaw-lingaw, enjoy. And next night na po not fuel, provide na pod siya. Niabot sa point, naka-realize biya siya nga next week pa ang next delivery sa schedule sa fuel para sa lighthouse. Gibalita next day nga nay umaabot nga kusog nga bagyo. Din man, nabulit sa baga kay nga fogs ang palibot sa maong dapit. Nga kinahanglan sa magpasiga sa lighthouse bisan sa adlaw o gabi. So gipasugaan niya ang lighthouse 24 hours tungod kay baga kay fogs ang mga barko di na maklaro halos ang siga kung gidi niya pasigahan. Niabot sa punto nga wala pay usa ka semana na hurot ang iyahang fuel. Pila ka adlaw ang lighthouse wala nagsiga, and according sa news, more than hundreds of people ang nadisgrasya kay pila ka barko ang nadusmo didto sa batuhon nga part o pangpang sa dagat. Ang church, kita ang lighthouse sa kalibutan. Kita ang naghatag og direksyon sa mga tao nga nangawala. Kung dili ta musiga spiritually, di na to i-on ang atong suga, mahimo patanong hinungdan sa pagkadisgrasya sa mga tao. Tanaw gug news, nagkalinlain lang ang balita sa news, negative kayo, krimen, murder, napay mga kuan nga mga cases, napay mga criminality, violence. Every time makakita tag negative nga news, once na kinabuhi nakalas diha sa TV, dako kayog tulubagon ang mga lighthouse yana. Dakog tulubagon ang mga churches. Ang churches mo'y suga dapat sa ato ang environment, sa atong community, sa katilingban. Ug ang lighthouse keeper sa lighthouse, ang matag usa nga kabahin ni ana nga iglesia. Atong hinumduman, kita ang suga sa kalibutan. Si Christ ang light, ang suga. Si Christ na sa atong kinabuhi mo na dapat makita siya nga tus ubang tao. Ang problema, kung wala nila napansin ang Ginoo sa atong kinabuhi, meaning to say, wala ta nahimong kahayag ngadto nila. Ang kanta nga Rescue the Perishing, kinsay familiar? Amen? Rescue the Perishing. Isa siya kasikat nga hymn, pila ka mga millions of Christians ang na-inspire na nga song, pero kabalo mo ang writer na isa ka buta, si Fanny Crosby. Nabuta si Fanny Crosby at wa pa siya buot, baby pa lang siya, tungod sa wrong medication sa iyang doktor. Dili niya sala. Gipakataw siya nga healthy, pero mali ang tambal nga gihatag sa iyang doktor, napiktuhan iyang duha ka mata, wala na siya makakita. Midako siya nga na frustration, gi-blame niya ang ubang tao, dili niya sala nga mabuta siya. Nabot sa point nga frustrated siya, nawad na siya gana mo exist sa kalibutan. Gida siya sa isa ka church sa iyahang family. Didto niya nailhan si Christ. Mi-grow siya sa Christian, mi-involve siya sa church, hantod mi-grow siya, ug didto niya nasabtan ang plano sa Ginoo siyang life. Later na discover niya nga nade siya gift sa pagsulat og mga poem ug nahimo kining sikat nga mga hymns. Nasulat niya ang Rescue the Perishing. Ang background din nga song, nag-speak siya sa usa ka mga grupo sa mga young people nga mga lalaki. Nag-encourage sila sa ilang life. Ingon siya, kung di pa mo sure sa inyong salvation, di pa mo sure asa mo padulong sa eternity, karong gabi na muhimo mong desisyon. Pag human sa iyang message, pag-inspire niya sa mga youth, na isa ka batanon nga lalaki miduol niya. Ingon siya, ma'am, ako tong tawhana ma'am ang imong gipasabot. Gusto nako ma'am, makita nako akong mama pohon dito sa langit. Gibiyaan namin niya. Naguna na siya, tuwa na siya sa langit, pero gusto ko nga makasure ko nga mag-meet gihapon mi didto. Gimingaw na kog maayo niya. Ingon din si Fanny Crosby, gidaan niya ang lalaki sa kilid sa church,
iyang gi-pray over, iyang gi-explainan kinsa si Christ, midawat ang bata ang lalaki diha gyud sa church. Ug mingon siya, "Yes, ma'am, thank you. Karon sure nako nga puhon ma-meet gyud nako akong mama dito sa langit." Pag uli ni Fanny Crosby sa iyahang hotel room, na-inspire siya musulat og isa ka another hymn. O gisulat niya ang Rescue the Perishing. Nai-content ang lyrics ingon dinhi. Rescue the perishing, care for the dying. Snatch them in pity from sin and the grave. Weep over the erring one. Lift up the fallen. Tell them of Jesus, the mighty to save. Rescue the perishing, care for the dying. Jesus is merciful. Jesus will save. Kana nga song nahimo ng inspiration sa millions of Christians labi na sa mission work ug sa evangelism. Take note, ang writer niya na walay pananaw, buta, gipalibutan sa kangit-ngit iyahang kinabuhi, pero nahimo siyang kahayag sa kadaghanan. Si Fanny Crosby nahimo siyang usa ka responsible nga lighthouse keeper. Nahimong kahayag iyang kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo abi nimo, wala siya nangitag tawo nga able sa ministry. Wa siya nangitag tawo nga mga talented, wa siya nangitag tawo nga mga skilled, mga tawo nga daghang resources, bright, nangita sag tawo nga willing magkat-on ug matudluan sa iyahang instruction. Now, gusto na ko i-share ninyo ang testimony, isa sa mga testimony sa ato ang listener sa paglaom. Gusto mo natay daily devotional everyday. Nasa atong paglaom nga page sa Facebook. Nainumduman ako ni gabi samtang nag-prepare ko sa message. Naghatag day sag message way back October 8, 2020. During ni sa lockdown, maybe sa ilang dapit atua dinhi stricto pa kayo nga ato ang mga borders. Nahimong panalangin somehow ang ato ang ministry sa online. Akong basahon na iyang message. October 8, 2020, gisulat niya ni, "Good morning, praise the Lord. I've been listening to Paglaom for several months already. It touches me and sometimes it made me cry. My life got changed when I encountered the greatest tragedy in my life. I become God-centered now and continue working to make God as a center of my existence. I was hospitalized for 25 days, last October 1, 2019, until October 25. My left skull was removed due to blood clot in my brain. I got conscious in the midweek of October already. The doctor said, if I will be alive, I will be unconscious or gulay, wanay kusog. I may have difficulty in my speech, but thanks God because I am alive, conscious, and have no difficulty in my speech. After less than a year, I go back to work, and every morning, I listen to Paglaom, read the Bible, and have my prayer as I wake up in the morning. Please include us in your prayer, Pastor. Thanks for your being an instrument of our Lord to spread His good news to the people. I am a fashion designer, a graduate of fine arts, major in fashion design, and have my shop in Monte Vista, Davao de Oro. I am very blessed every day because God allowed me to work in ways that are pleasing to Him. Best regards, di lang ako mention yung name, 38 with 2 kids, ages 12 and 10, all boys from Monte Vista, Davao de Oro. God bless you and your family. Yes, higala igsuon. Kining bayhana, isa lang sa mga tao nga makatestify ug makaproof nga ang Ginoo mohatag yung direction sa imong kinabuhi. Unsa man ka kalayo niya ug kawala niya once muduol ka kay Jesus Christ. Isa sa makatestify nga once fully mo surrender ka sa imong life sa Ginoo, bag-uhon, tagaan niya mga imposible gyud ang imong kinabuhi nga imposible na para sa tao bisan pa sa doktor. Hinumdumi dili mahimong inani ang kinabuhi kung walay someone nga nahimong kahayag pod para niya.
ayaw ikaulaw imong identity. Kung usa ka Christian, labi na kung baptized na ka nga Christian, barugi imong identity. Ayaw ikaulaw nga nagbitbit kag Bible every Sunday. Ayaw kaulaw nga si Christ na nas imong kinabuhi. Ayaw kaulaw asa ang address sa imong church, asa ka nagasimba, unsa imong commitment sa Ginoo, pasagdii kung kantsawan ka, katawan ka sa kalibutan. Namatay si Christ sa cross publicly. Gipas-an niya ang cross publicly. Gihubuan siya nga nagpas-an sa cross hantod gilansang sa cross. Giluan, gilaparo, ginalaksi iyang mga panit, lagsik iyang dugo. Public to tanan. Gilansang sa cross babaw sa bukid sa Golgota nga attractive amang kitan-awon sa mga nagyaga-yaga ni Christ. Public tanan ang gihimo ni Christ pag-prove sa iyang gugma nimo. And therefore, ayaw siya alagari sa private nimo nga kinabuhi. Dili siya deserving taguan na to. Deserving sa ipahibalo na to sa tanang katawhan sa imong relative, sa imong friend. Bye, pre, sir, ma'am, besh, Christian ko, dili na ko pwede diha. Ayog sundog ni Peter, sa time nga giaresto na si Christ, ang tanang apostles nagkatibulaag, nagtago-tago sila. Si Peter, ingon ang Bible, he followed the Lord from a distance. Nagdistansya si Peter, nagtago-tago sa. Nakitaan sa babay, di ba kauban mo ng Kristo? Gideny ni Peter first time. Ikadua, gideny ni Peter. Ikatulo, na malikas na si Peter. Wa lagi ko kailanan ng tawhana. And hours before, ingon pa si Peter, Lord, bisan pagpatyon ko, dili ko mubiya nimo. Ngano? Once distansya ta sa Ginoo, follower tuod ta ni Christ, pero nagtago-tago ta sa atong pagka-follower, daghan kig mga butang, imong giablihan, imong kaugalingon sa temptation ni Satan. Tungod sa distansya ni Peter, dali kay niya na-deny ang Ginoo. Dali niya nalimtan nga apostle desa ni Christ. Dali niya nalimtan niya mga commitment ni Christ. Nalimtan niya ang mga promises ni Christ ngadto niya. Ug dali kay siya ni backslide. Ayaw sunod sa atong Ginoo nga distansya. Good thing pagkabanhaw ni Christ, iyang gibalikan si Peter. Tanan deserving og second chance. Kung buhi pa si Judas Iscariot, apil siya balikan ni Christ. Pero wa na siya, si Peter iyang gibalikan. Kung kita to si Christ, pwede ta mangitag laing Peter, pero irrevocable ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Gibalikan ni Christ si Peter, naabtan ni Christ si Peter na nagat, nagsimbolo sa iyang old life. Giremind sa balik ni Christ sa mga butang nga nalimtan ni Peter. Peter, usa ka ka-disciple, usa ka ka-apostle. Wa ka gidesign din Peter. Gihigugma ti ka Peter, giremind sa ni Christ siyang commitment sa mga promises ni Christ. Giremind sa nga Pedro, wa ka gidesign din sa ngit-ngit ka kinabuhi, gidesign ka dito sa kahayag. Gidesign ka sa pag-atiman sa kong karnero. Then go, balik sa ministry. Na-remind si Peter, pagbalik ni Peter, pagwalin niya sa day of Pentecost, first preaching ni Peter, 3,000 souls ang na-save o na-baptized. Gidesign ka sa Ginoo para sa pagpangita sa nangawala. Dili para pagtago o para ikaw ang pangitaon. Number 3, arita sa parable of the lost son, or mas known nga the prodigal son. Sa Luke 15:11 to 31, di na ako ni basahon, na isa ka amahan, gidescribe sa Bible nga adunahan ilang kahimtang. Nasa'y farm, nasa'y duha ka anak nga lalaki, o ang kamanghuran nga anak nga lalaki, gitugkan og pride ang iyang kasing-kasing. Hinungdan tungod sa iyang pride, gusto niya magkinabuhi na nga siya na lang. Ingon siya pa, ambi ako ang katigayunan, ampi akong kwarta, akong bahin, o muadto ko sa syudad. Buhi pa iyang papa, iyan ang gipatay. Kaysa custom sa ani nga time, di mahatag ang imong bahin kung dili pa mamatay muhang papa. So naong iyang gipatay iyang papa indirectly. So nakuha niya yung kaptangan, miadto siya sa syudad. Pag abot sa syudad, iyang gigasto tanan niyang kwarta,
Na-enjoy niya yung kinabuhi temporarily na siya mga friends, tanang pleasure iyang gitilawan, tanang curiosity iyang gi-eksperimentuhan, gi-explore. Niabot sa point nga nimata sa isa ka buntag nga wala na niya tanan. Nawala na iyang mga friends, nawala iyang kwarta, nawala halos tanan siya kinabuhi. Tungod sa iyang kagutom, nang-apply sa trabaho, wa siya diskarte, nawala ang iyang wisdom. Nang-apply sa iyang gi-applyan nga trabaho ang pinakaubos nga klase sa trabaho, tigbantay o tiglawg og mga baboy. And ang baboy kanunay ni nagsimbolo sa Bible og hugaw nga mananap. According sa law ni Moses, don't worry, di na tayo lawom sa balawod ni Moses. Naasa tigbantay sa baboy, tiglawg, ug sa iyang kagutom, samtang nakita niya ang baboy, di ba ang baboy, lami kita naon mangaon. Murag lami kay lang sudan pagkaon pirmi ba, magtingog-tingog. Sa kaibog niya, nitilaw sa gamay. Pagtilaw niya gamay, feeling niya, humba iyang gikaon. May lang unta tog ang pagkaon aning mga babuya kay katog yung mga feeds, mga nilutuan jud og mga uban pa pagkaon. Pero kung ang pagkaon aning baboy katong mga inad-ad nga saging, bani saging, inad-ad nga simsim, napay mga lapok na bilin, nya gamatay gamay abog-abog nga kuan sa bugas, lain gid paminawon og ang lasa nini. Pero para sa prodigal son, lami na kay ni pare. Sisag hungit, sige sag hilak. Hantod mi decide siya ngobalik sa balay siyang amahan. Pero mobalik siya ingon sa nga dili na usa ka anak, ingon sa mga plan na siya nga usa ka sulugoon. Nawala na iyang identity para niya. Pagbalik sa ilang balay, hinihinay taon siyang tago. Pero nakitaan siya siyang amahan, pagtanaw siyang amahan, confirm nga yang anak gini nga nawala. Nausab ng naw, nausab ng color, nausab ng sinina, di na halos mailhan, pero hinumdumi ang amahan kailagyod sa iyahang mga anak. Gidagan niya yang anak o gigakus niya sa hugot kayo, gihagkan. O gibalik sa amahan ang tanang nangawala sa iyang anak, ang singsing, ang iyang robe o iyang sapatos. Gipasulod siya sa balay o nagfiesta ang amahan tungod sa pagbalik sa iyang nawala nga anak. Ang prodigal son nagrefer ni sa mga anak sa Ginoo nga nangawala. Anak sa Ginoo, mga tao nga nay personal relationship na ni Christ. Nga before nahimo ng active sa church, nakabalunaon sa salvation, na nay fellowship ni Christ, nagasimba na, posible na pa'y commitment sa church, pero tungod sa kaluyahon, nadala sa kaluyahon, naanod sa ngit-ngit sa kalibutan, ug nalayo sa iyang amahan. Isa di ay sila sa gipangita sa ato ang Ginoo. Now, sugda na to pag-interpret ni siya. Niturok ang pride sa maong prodigal son. Sadang na siya pride, unang sud siya unahuna, kaya naman ako. Ambi akong kwarta pa kay kaya na nako. Ang pride kanunay mo ingon, kaya ra nimo bisag walay Ginoo. Kaya ra nimo bisag di ka faithful sa church. Kaya ra nimo magmalipayon bisag dili ka active sa church. Pwede ra ka mag-enjoy sa imong mga worldly friends bisag pagwa kay mga Christian friends. Bisag di ka mo commit sa Ginoo, mabuhi ka. That is pride. Ang pride mo upoy mo tintal nimo sa pagsuway sa kalibutan, pag-enjoy sa butang sa kalibutan. And then mo nagihimo sa prodigal son. Once puy ag pride atong kasing-kasing, wa natay limit sa pagsulay sa butang sa kalibutan. Now, ang prodigal son isa ni ka perfect illustration sa usa ka kinabuhi nga gitawag sa mga batan-on karon og YOLO. Sa ginang YOLO? You only live once. Para sa bag-ong generation, kausara ka mabuhi, pahimusli tanan. Buhata tanan. Pero di na mao ang gingon sa Bible. Ang Bible nag-ingon, dunay ikaduhang kinabuhi human dinhi sa yuta. So, enjoy niya tanan dito sa syudad, palit tanan, palit dito, dagan kay siyang friends na enjoy niya iyang kinabuhi dito. Nabot sa point, pagmata niya sa kabuntag, nawala na iyang kwarta, nahurot na. Posible hubog kay sa natug, wa sa kabantay. Pagmata niya, wa na di siya kwarta. Ug na dinhi ang gradual nga nahitabo siyang kinabuhi. Sunod nga nawala iyang mga friends. Yes, kay once mo engage, mo involve ka sa kalibutan, kuhaon ra nila ang imuhang benefits. Once na kay benepisyo nila,
good ug in kanila. Sa mga gikan na diha, nakasabutan na ng butanga. Sa wap-a kasud, ayaw nalag sulay. Nawala sa prodigal son yung integrity. Pagkawala siyang kwarta, wa na si friends, wa na si integrity, wa na musalig niya, wa na friends siya, wa na si influence, wa na si power, bisag unsaon nag-ingon nga anak ko sa usa ka dato nga tao, wa na nituo nining tawhana. Once we engage ka sa kalibutan, once naka-witness, naka-kinsa si Christ, naka-testify, naka-unsa ang kinabuhi sa kahayag o niya mo balik kas kangit-ngit, gubaon gyud sa kalibutan ang imuhang integrity. Ang Ginoo lay maka-build up og balik nana. Nawala pod yang self-confidence. Wa na say kumpiyansa sing kagulingon. Wa na say kumpiyansa o balik, mahadlok sa balik silang balay siyang amahan kay basin i-judge siya, unsaon siya, nang-apply na sa tigbantay baboy. Nawala yang self-worth. Wa na say value. Para niya, di na ko importante, wa na bili akong kinabuhi. Muna bitaw halos pamahala na iyang desisyon. E nawala iyang wisdom, nagpataka na lang sa desisyon. Usa siya ka farm boy, nagdako sa farm, nasa skills, nasa abilidad. Pero this time, walay gamit iyang skills, iyang kaalam, nang-apply sa tigbantay baboy. Nawala iyang wisdom, bisan gani ang pagkaon sa baboy, iyan ang gipatulan. Nawala iyang sense of direction. Wa na sa kabalo asa sa padulong. Maunay mahitabo sa usa ka anak sa Dios once mo distansya ta sa pagsunod niya. Gidescribe ni David nga status one time sa iyang letter. Sa time nga naka-experience si David nini, ingon siya sa Psalms 51:12, ingon niya, "Restore to me the joy of your salvation." Ang tao nga malayo sa Ginoo, mapiktuhan gyud ang kalipay sa imuhang kinabuhi. Naa ka financially pero mugot kay imuhang kasing-kasing. Naa kay mga friends, mga tao minahal nimo pero bakante imuhang emotion. Dry gyud. Once ma-experience na nimo ang joy ni Christ, makita na nimo ang kalahian sa joy sa kalibutan. And abi nimo ayaw tuguti nga inanion ni Satan imuhang kinabuhi. Gidesign ka sa dagko nga mga butang. Gidesign ka nga magpuyo sa kahayag. Gidesign ka nga mo receive, mo enjoy sa blessing sa imuhang langitnong amahan. Gidesign ka na ng mga butanga. Ug ayaw itugot nga pahimuslan ni Satan ang imuhang kinabuhi. Good thing meaning prodigal son, nibalik siya sa amahan. Isa lang ang pinakasolusyon sa pag-backslide, repentance. Ambot unsay naa sa kasing-kasing sa atong Dios. Nga bisan unsa kalayo sa tao, unsa nimo ka makasasala, unsa ka dako sa imong gihimo nga sala, once na kay kasing-kasing gyud nga maghinulsol sa tanan nimo sala, dali kay mausab ang iyang kasing-kasing pud para nimo. Inana ka mahigugmaon og maluluyo-on ang atong buhi nga Dios. Nihinulsol siya, una ni accept siya sa iyang mga sala. Ikaduha ni balik siya sa iyang amahan. Ikatulo ni humble down siya sa iyang kaugalingon. Ug ikaupat ni hinulsol siya ningon sa amahan ko, nakasala ko sa langit ug sa mga tubangan. Kabalo ka ang giimo siyang amahan, layo pa lang gidagan na siya sa iyang papa ug gigakos siya sa hugot kaayo nga pagkagakos. Usa ka gakos sa usa ka amahan nga gimingaw og maayo sa iyang nawala nga anak. Gihagkan siya. Gani na ulaw siya kay di niya feel nga anak na sa ingon sa pa ay nakog dawata isip usa nimo ka anak. Himuan na lang kung usa ka sulugoon. Pagtan-aw sa amahan nawala ang tulo ka importante nga items sa iyang life. Robe, ang ring ug ang shoes. Importante ning tulo kay mo ni pag-identify nga anak gyud ka sa man during sa ilang practice ilang time. Gibalik sa man yang robe, pag-identify nga anak siya sa mong nagpuyo sa gingharian. Gitabalik niya iyang ring nga nagsimbolo reconciliation, pasabot nga reconciled na ka sa Father. Gitagaan siya shoes kay mga helper sulugoon slave na that time nagatini ilang pamatuod pagpaila nga ma-remind ka kanunay
nga gibalik or gi-welcome ti ka nga usa gihapon ka anak. Once mo balik ka sa Dios, dili kanya dawaton isip usa ka sulugoon, usa ka kaaway, dawaton kanya isip usa ka anak. Ug usa lang ka response imong kasing-kasing ang paghinulsol sa tanan nimong mga sala. Tanan ta na ay pagka-prodigal sa ato ang kinabuhi. Prodigal means wasteful, Bisaya usik-usikan. Daghang higayon giusikan nato ang opportunities sa Ginoo. Daghang higayon gisayangan nimo imong mga talents, imong gifts, imong abilities nga gihatag sa Father nimo para pag-glorify niya, pero tuwa sa ubang butang nahatag. Dagag time nga giusik-usikan nato ang chance nga ma-serve nato siya. Munang karon ang chance nga mobalik ta sa Ginoo. Every day ta dapat mo repent sa atong sin. Every day atong isipon nga usa ni kabalay nga giabli sa atong amahan sa tanang kaanakan niya nga nasalaag pa diha sa gawas. Munang every day ta dapat mobalik gyud sa Ginoo. Kung dili man dinhi imong situation, wala man ka sa kahimtang sa prodigal son, lingia sa imong palibot. Daghan sa mga katawhan nga nas imong palibot nga nagsuffer sama sa prodigal son. Daghan sa mga katawhan, maybe sa imong relatives, sa imong mga friends, ang na-trap gihapon sa sala. Na-trap sa kawadon, sa kagulanan, sa problema, sa hopeless ka situation, sa discouragement. O gani ingon sila ayaw pagyaga-yaga sa usa ka tawo nga depressed. Kay usa nimo ka negative nga word nga gibuhian nimo niya, posible mao nang toy gihulat niya nga sign. Gihulat niya nga word nga buhaton niya ang dili maayo nga desisyon. Pwede ka mailad sa ilang smile, daghang mga tao, relatives, friends nato, okay ikuyog, pero deep inside, gutom, uhaw, nag-antos ang ilahang kalam. Ug ikaw ang gamiton sa Ginoo para nila. Biraha sila, bitbita sila diha pabalik sa Ginoo. Offer is like Bible study, himo ang kahayag imong kinabuhi para nila. Ayog itugot ng imong kinabuhi mahimo nung kapandulan, gani mahimo kang direksyon, giya, kahayag sa usa ka tawo. Maunay imuhang purpose. Magampo ta Ginoo, salamat nining orasa. Duna kay pahimangno kanamo Ginoo. Dunay reminder Lord nga bitbito namo Lord sa pagkamauli nga kami Ginoo gitawag nimo para pagpangita sa nangawala. Mga rescuers minimo Lord, tagami kasing-kasing na Ginoo nga amo na ma-fulfill samtang naghulat mi sa imuhang pagbalik. Ginoo, ipabilin kini nga mensahe sa mong kasing-kasing nga ma-remind mi amahan nga ang imong grasya kanunay ning dako kumpara sa among mga kapakyasan. Imong gugma Lord, dako pa ni kaysa amo ang guilt ug sa among kaulaw. Pahimangnuhi mi Lord nga walay dapat ikahadlok Ginoo once anay mi mo hinulso sa mga sala ug mobalik diha nimo. Himo aming catalyst, himo aming tulay, panalangin, kahayag sa matag usa ka tawo nga nawala pa diha nimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.